Manawad at pinangga namong ate Dede. Hi, hello, kumusta ka na ate? Amo mga pag-ampo pangaliw po sa labaw magkagagahom nga magmaayong imong panglawas ate Din. Aron makapadayon ka sa pagpanginahan sa mga suwat nga imong madawat diha sa imong programa. Sama sa uban nga mga binuhat tining atong kalibutan, nag-ampo jud ko ate Din nga kung maabot ang panahon nga magminyo nako, makakita ako sa akong partner. Makabaton unta akong malinawon, mapinanggaon, responsabling bana. Itago lang ko sa pangalang Lorna. Lumulupyo sa usa sa mga syudad sa 3rd District, Bayawan City. Ayaw lang i-mention akong barangay te. 37 anyos ang akong pangidaron, minyo. Apan buwag sa bana for 4 years kay sumakabilang pa kay akong bana. Sakit ang mga nahimong reaksyon sa ako ang mga members sa family at Riden. Nagdiri, gihatag ka na ko ang tanan ng mga pagbason. Kay matud pa sa ako ang mga iyaan, ako kunong bana akong gipasagdaan. Ako kunong bana, wala na ko atimana mao nga nangitaglaing asawa. Waso masayod kung unsa ang mga pag-antos daan nako sa akong bana at din. Hangtod nga miabot ang pipila ka mga tuig. Nagkatapok mi niadtong nakalabayng tuig sa ako ang mga kabatch. Katong pwede pang magtapok. Nadili kay daghan. Natural, nagkita mi sa among mga classmates. Among mga friends, mga crushes. Usa ini akong nauyab sa kadiyot nga panahon o yagayon na tididiri. Sa tanto namong istoryahanay, nakafocus ang amo ang tagsa-tagsa ka mga attentions. Nining akong ex. So in short, nagka-bayluanay mi sa among mga eksperyensya, mga kasakit o kalipay sa kaminyuon. E bawaan na ako nga akong ex, parehos na ako. Menyo sab, ug adunay anak, ug nagkabuwag siyang asawa. Kay nga asawa, may abroad man, pagka-abroad, nakakitaglain dito. Wala usab nako kapugni kay kiniling wala na taybana. Night times nga nagkita mi sa ako ang ex. Ug among na-discover at din na we still have feelings towards each other. Na pa may mga feelings, nothing more than feelings, alang sa usa ka namin. Sabi ni saya pa, gugma. Nako siya. Ug nagugma, usab siya nako. Tungod kay gimingaw, kami duha. Kay lagi mga miniyo naman. Wa namo kapugning among kaugalingon. Nabuhaton namo ang mga bulhaton sa mga banag asawa. Kay dali lang usab kaayo. Hinumduman ang mga panahon bisag pila lang kabuwan nga nagkakami. So in short, nag-make
make love me sa akong ex at din. Klaro ka ang gimingaw siya siyang asawa. Klaro kaayo nga dito na ko gihunat ang akong kamingaw usab ni anang butanga. Kawa mahatag nas akong bana kay sumakabilang bahay naman. Yes, happy ko. Apan ang akong gikagulan nining mga panahon na atul sa imong pagbasa at din. Nabalaka ko kay 3 months na ko nga wala tong hai sa akong binulan. Mabdus ko at din. Ugs, ang akong ex mo'y papaani. Okay problema, kay happy man ang ako ang nahimong boyfriend. Ang nakapamabdus na ako. Apan ang akong mga kabalaka at din. Kabahin sa kumbana. Kabasin ikihami kanaan na may ebidensya.